Kini ang balitang ICJMD. Maghatag kaninyo sa mga katikaran sulod sa Iligan City Jail Male Dormitory. Gikan sa lawak balitanan sa Iligan City Jail Male Dormitory, ania si GO1 Tricia Carmi B. Abrugar, Unit Community Relations Service Officer, ang inyong tigbalita. Sa ngalan sa among City Jail Warden, Jail Chief Inspector Carlo F. Oblique, maayong buntag sa tanan. Welcome sa ikatulong hugna sa balitang ICJMD. Sa mga nag-unang tudling sa balita, 64 ka mga PDL nagbenepisyo sa dental mission. Mga anak sa PDL nakadawat og school supplies gikan sa pasilidad. Serbisyong Iliganan Caravan malampusong nalunsad sulod sa pasilidad. 64 ka mga PDL nagbenepisyo sa dental mission. Ania si JO1 Jessa Niña B. Merto alang sa report. Sa 64 ka mga PDL ang nakabenepisyo sa gipahigayong dental mission sulod sa Iligan City Jail Male Dormitory kaniadtong Hulyo 22, tuig 2024 atol sa ika-38 nga anibersaryo sa Couples for Christ o CFC. Ang pagpangibot sa ngipon gipangunahan sa dentistang si Dr. Maria Delia Tamparong sa Dental Department sa City Health Office sa Dakbayan sa Iligan nga kapartner sa CFC sa pagpahigayon sa maong misyon. Dako ang pagpasalamat sa City Jail Warden nga si Jail Chief Inspector Carlo F. Oblique sa maong dental mission kay nakatabang kini og dako aron dili na mangayo og court order ang mga PDL aron mogawa sa pasilidad para magpaibot og ngipon. Ako si JO1 Jessa Niña Merto alang sa balitang ICJMD. Sa pikas bahin, mga anak sa PDL nakadawat og school supplies gikan sa pasilidad. Ania ang report ni PDL Gistoni Gande. Kapin 50 ka mga batang anak sa mga PDL nga nagtungha sa grade 1 o grade 2 ang nakadawat sa mga school supplies gikan sa ICJMD. Gipang-apod-apod ang maong mga school supplies kaniadtong Hulyo 24 hangtod Hulyo 26 sulod sa pasilidad. Tumong sa maong aktibidad nga tabangan ang mga pamilya sa mga piniling PDL aron mabawasan ang ilang pagproblema sa mga galastuhan dungan sa pag-abli sa school year 2024-2025. Ang pagpanagtag sa mga school supplies giubanan sa read-along activities kung asa gibasahan og libro sa mga personnel sa ICJMD ang pipila ka kabataan aron sila malingaw samtang gakat-on. Ang maong mga aktibidad gihimo usab isip kabahin sa pagsaulog sa ika-33 nga anibersaryo sa Bureau of Jail Management and Penology. Ako si Gistoni Gande alang sa balitang ICJMD. Sa laing balita, Serbisyong Iliganan Caravan malampusong nalunsad sulod sa Iligan City Jail Male Dormitory. Ania ang special report. Malampusong nalunsad ang Serbisyong Iliganan Caravan sulod sa Iligan City Jail Male Dormitory kaniadtong Hulyo 30, 2024. Gatusan ka mga PDL ang nakapahimulo sa maong caravan nga gilangkuban sa dental ug medical mission, mga serbisyong legal, registration alang sa national ID, late registration sa birth certificate ug feeding activity.
Ang Serbisyong Iliganon Caravan usa ka programa ni Iligan City Mayor Frederick W. Shaw nga nagtumo nga serbisyohan ang mga pinaka-vulnerable nga populasyon sa syudad nga usahay dili maabot sa maong serbisyo sama sa mga PDL. Kabalo ko busy mo karon. Pero kabalo ba mo ang purpose ng pag-anhina mo din? Ato sa maong caravan, gianunsyo usab sa mayor nga aprobado na sa City Hall ang pagpatukod o classroom building nga gamiton sa programang Alternative Learning System. Iya usab gidugang nga ang syudad mohatag sa generator nga balor sa kamilyon alang sa pasilidad. Gipasalamatan ni City Jail Warden, Jail Chief Inspector Carlo F. Obrique ang mga nahimong tabang sa syudad ngadto sa pasilidad, ilabi na sa mga programa ni ining pangrehabilitasyon. Good kay nalipay yung karong adlaw nga sa kadugay na namo ning giplano nakuha na gid siya karon. Kini si JO1 Trisha Carmi B. Abrogar alang sa balitang ICJMD. Ug mao kato ang naglangkob sa ikatulong edisyon sa balitang ICJMD. Atangi kami matag bulan alang sa mga katikaran sulod sa Iligan City Jail Male Dormitory. Alang sa dugang updates, pwede usab ninyo kami i-follow sa among Facebook page, BJMP Iligan City Jail Male Dormitory Official. Balitang ICJMD.